tanan ug mao kini kahimtang sa atong panahon. Padayon ang monitor sa bagyong Ambo ug kaniyang alas 10 sa buntag base sa atong available data. I-estimate kini nga nahimutang sa 385 kilometers sa silangang bahin sa Surigao City, Surigao del Norte. Aduna kini gikusbong hangin 55 kilometers per hour ug pag-unos moabot og 70 kilometers per hour. Napakini gihapon sa tropical depression category pero sa mosunod na 24 ka oras i-expect ni nato nga mas kusog pa ug mahimong sa ka tropical storm. Sa miaging mga oras hinay kaayo ang pag-irong daily. Ug ang traffic study na ning among sistema mo nagdala og balagumong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag na pagulan pagpanugdog og kilad sa tibuok Mindanao. Samtang ang probinsya sa Cebu bubanan dapit sa Visayas, padayon kitang makasinati usab og mga panagsang pagpanag-og ngadto sa maragumong kalangitan o patak-patak lang ng mga pagulan pagpanugdog og kilad. Ang bagyong Ambo napaghihapon sa kadagatan ug sa mosunod na 24 ka oras gi-expect nato nga mosakak kini until nga moabot kini sa eastern section sa Borongan City, Eastern Samar. Ug alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug sundaw sa atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang po to, gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan, kini sa Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.